samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasahiluon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma, dinhi kanamo og dada kami nga nasa langit. Ang gisaad nga kabilin, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomy sa pagkahumag sulti ni Moises ngadto sa tibuok Israel, miingon siya kanila, ako usa na kagatos o kawaan katuig ang panuigon, ug maglisod na ako paglihok. Gawas pa, giingnan ako sa Ginoo nga dili ako makatabok sa Hordan. Ang Ginoo nga inyong Dios maoy mutabok una kaninyo. Iyang laglagon kining mga nasod nga anaa sa inyong atubangan, aron kamoy mubanos kanila. Si Josue maoy mutabok una kaninyo, sumala sa gisaad sa Ginoo. Himuon sa Ginoo kanila, maingon sa iyang gihimo kang Sihon og. Ang mga hari sa mga Amoreo nga iyang gilaglag, lakip ang ilang yuta. Busa, kung itugyan na sila sa Ginoo ngadto kaninyo, kinahanglan buhaton ninyo kanila sibo gayod sa akong gisugo kaninyo. Pag maisog kamo o pag makanunayon, ayaw kamo kahadlok o kalisang kanila, kay ang Ginoo nga inyong Dios maoy mag-uban kaninyo. Dili gayod siya magpakyas o mubiya kaninyo. Unya, gitawag ni Moses si Josue ug sa atubangan sa tibuok Israel, giingnan siya. Pag maisog ug pagka makanunayon, kay kinahanglan dad-o mo kining lungsura ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga iyang ihatag ngadto sa ilang mga ginikanan. Kinahanglan himuon mo nga manag-iya sila sa ilang kabilin. Ang Ginoo maoy magalakat at ubangan kanimo, muuban siya kanimo ug dili gayud siya mupakyas kanimo ni mubuya kanimo. Busa,
ayaw kahadlok o kaluya. Ang pulong sa Ginoo, Salamat sa Dios. ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Kay akong awitan ang kabantog sa Ginoo, isangyaw ang kadako sa atong Dios, ang bato pagkawalay sayop sa iyang mga buhat, pagkamatarong sa tanan niyang mga dalan. Ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Huna-hunaa pagbalik ang mga adlaw kanhi, palandunga ang mga tuig sa katuigan. Pangutana ang imong amahan, ug suginlan ikaw niya. Pangutana ang inyong katigulangan, ug tug-anan kamo nila. Ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Diha nga ang labing halangdon mibahin sa kanasuran sa ilang mga kabilin, sa iyang pagkabahin-bahin sa mga sumusunod ni Adan. Iyang gibutang ang mga utlanan sa kanasuran, sumala sa gidaghanon sa mga anak sa Dios. Ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Samtang ang kaugalingong bahin sa Ginoo mao si Jacob. Ang kabiling bahin mao si Israel. Ang Ginoo lamang mao ang ilang pangulo. Walay langyaw nga Dios uban kaniya. Ang iyang katawhan maoy bahin sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an niadto kang Jesus, ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gangharian sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata, ug ipatindog niya sa atubangan nila, ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo, ug mahimong sama sa mga bata, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit, mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon, ug magkasama niining bata.
sa kahibulungan o ilabi na diha sa pagpasaylo o pagpaubos. Kaya mga bata, dili kayod garboso. Mapaubsanon, dali maminaw, o maskin makasala man, makapangaway man, they easily forgive and ask for forgiveness. Kaya ang usa ka bata adunay tulo ka bantugang kalidad nga maoy nakapahimo kanila nga simbolo sa pinakadako sa gingharian sa langit. Una sa tanan, the child's humility. Gani ingon pa ni Jesus, ang dili magpaubos sa iyang kaugalingon, dili gayud makasulod sa gingharian sa langit. Kaya ang usa ka bata wala magtinguha nga mauna. Ang usa ka bata wala nagtinguha to be the greatest. O gani kanunay kining magpailalom, mangayog proteksyon sa iyang ginikanan. Aban mas gusto niya nga magpabilin nga wala kaila o matinaguon lang sa kasagaran. Kaysa apan sa iyang pagtubo, hinay-hinay kining mawala kaniya. The natural instinct of humility. Kay nisulod na ang garbo, pagkamahitason. Gani sa Ebanghelyo, gusto ni Jesus na mubalik kita for our origin, sa ato ang nature. When we were a child, kay sama sa akong giingon, katong mga bata kita, dali lang kita magpasaylo. Dali lang kita musabot. Habang nagapadako na kita, we become arrogant, we become prideful, and sometimes we don't want to understand other people. Kay tanaw nato sa tong kaugalingon na kita maayo, kita mas better kaysa sa uban. Kaduha is the child's dependence. Matud pa ni Saint John Marie Vianney that all of us are beggars in front of God. Nakitang tanan mga makalilimos at tubangan sa Dios. So we need to be dependent always diha sa Ginoo. Sama sa usa ka bata na kanunay nagasalig sa iyang ginikanan. Kay di man jud mabuhi ang bata kung wala iyang ginikanan. Out of trust. Panto gani ang mga bata, they don't have any worries and problems. They don't have any anxiety. Kay tungod sa ilang pagsalig, their dependence to their parents. And the same attitude na kinahanglan nato buhaton at tubangan sa Dios. Why worry? When we
sa pagpalawom sa pagtuo sa iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magpakita sa mga matuod nga pagpakabana alang sa labawng maayo nga kaugmaon sa tanang mga anak ug nga kining mga gagmayng kabataan makalingkawas sa bisan unsang matang sa binuang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga ginikanan mumatuto sa ilang mga anak diha sa mga maayong hiyas sa pamatasan ug muhatag kanila sa pagbansay sa ug edukasyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton sama sa mga bata makabaton sa pagsalig sa Dios Amahan nga nagpakabana alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makabig pagbalik ngadto sa langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, patalinghugi ang mga pangamuyo sa imong mga anak nga nagasalig kanimo. Hatagi kami sa pagtagad sama sa bata. Kaya ang imong ginghalian, ilahaman sa gagmayng mga bata. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Dios, ako karon nagpapatakos sa aking adopa. Nalang ako ahoyang ug ang bunga sa'yo o kinama sa kamot sa tao anak sa olipon pinaagi niya ang Ginoo panganay ko. Lawas o kanan kining mahal bunga sa kanunay manon ug sa dayan sa grasya kanunay ug panambuon. Mga igsuon, pagampo ka mo na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad. Dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug magahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdahig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya.
diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sana sa kaitaasan, dayon ang nangaani sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining maagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-aw, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamong ang tanan ki kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdami usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadda silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo mga gahom nga Amahan, diha sa kay-usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan natong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, atay kami sa kalinaw niining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa kami sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo na iyong sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatay kami sa imong kalinaw kahit usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang timaan sa tong panag-inig suunay. Ug mamaayo ako. Pagbuhat ng maayo ngadtos mga katawa mao kini gisuko sa atong kasulatan pinaagi ka nato kini ilang makita nga ang kamanduan kung maring ay langit nun alang sa tanan pagkaanit mo sa maayong buhay ngadto sa atong mga igsoon kon mag-ambag sa katagisang grasya nga gihandap na sa Ginoo Dios Ama. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug mag-amping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw ka magdadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.